Presyo sa commercial rice misaka sa kamerkaduhan, samtang supply sa NFA rice stable ang matud pa sa mga retailers. Anang report ni Luan Minondina. Piso ngadto sa 2 pesos ang aumento nga gipatuman sa mga manindahay ug bugas humay sa Carbon Public Market. Si Clarissa Liowa, usa sa mga manindahay ug commercial rice mibutyag nga kapina sa duha ka buwan nilang nasinati ang pagsaka sa presyo sa bugas. Busawa sila mahimo gawa sa pagpasaka usab sa ilang presyo. Kun kaniadto, ang ganador mapalit sa tag 53 ang matag kilo, karon tag 55 pesos na ang kilo. Ang ivory rice misaka na usab sa tag 52 ang matag kilo, gikan sa 50 ang kilo. Samtang ang sinandoming o Palawan rice, tag 51 na ang kilo, gikan sa 49 pesos. Medyo nihinay gud siya ma'am karon kay dool man gud mi sa NFA, so hinay gud among commercial. Mahara. Ni mahal pa gyud. Oo, ni mahal pa jud. Awatay mahimo kay ang among kumpra mahal man sad. Usa sa mga suking mamalitay og NFA rice sa Carbon Market, si Fidel Gorgonio, mitataw nga natagbaw man siya sa kalidad sa NFA rice sa Carbon Market. Minus sa kumpara sa bangbugas. Sa presyo ba? Okay naman, luwagon. Kumpara sa last, walay baho, walay kuan siya, kanang lamig luto. Nindot og feedback ay agdon man namo ang mga customer po sa ilang kuan. So far okay raman, ganahan man sila. Ganiha, gisusi ni Congressman Carlo Nograles, chair sa Committee on Appropriations ang Carbon Public Market aron masuta ang kahimtang sa supply sa bugas sa Sugbo. Ang chair sa Committee on Appropriations usa sa mga mahimo og pakisusi sa kakuwangan sa supply og NFA rice sa Region 9 ug Region 10. Pasalamat diri sa Cebu. Dili pareha sa CDO na nagka-problema dito sa presyo sa bugas. Diri sa Cebu, walay problema sa stock sa NFA. So, diri nato makita na kung walay problema ang stocking sa NFA sa usa ka lugar, dili pod magka-problema sa presyo sa bugas. Luan Minondina, Balitang Misda.